Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang paragyosa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon atong inusula ng atong mga sala aron mahimog kitang andam sa paghalad sa santos nga misa. Nagakumpisal ko sa Dios sa makagaw mo sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kaya kalapas na ko iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kilalang buhaton. Kaya akong sala, ako daho asala. Busa nagamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghelo mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron niyampo sa Ginoo nga ato Dios. Kalayan ka kita sa Dios sa makagahom sa tanan, o pasayloon sa ato mga sala, dadon pa kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Himaya sa Diyos, dito sa kahitasan. Inisayuta, Ginoo Diyos langit, Diyos Ama nakagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagagay kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ang Kristo, itong anak sa mahal. Ginong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nakalagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nga naglingkod sa to samahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halanggulo, Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, diya sa imaya sa Diyos nga mahal. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. Ingatan sa imong mga lagad ng amoy kami, Ginoo, ang gasa sa grasya sa langit, ang pagkatao sa mahal na Berhen, magdugang unta sa malungkalong nga kalinaw, mayon nga nagpasigaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan. Kaya among ipangayo pinagi sa among Hesus Kristo na anak, nga buhig hariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propita Mikias. Katawan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel, miingon ang Ginoo. Apan ikaw, o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, ano nga magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga anak na ang babayeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasod. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, o sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Diyos. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan, muilaman sa iyang pagkagamhanan, ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadya ang akong kasing-kasing diha sa imo kaluwasan. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Paawita ako mahitungod sa Ginoo. Siya maayo gayon kanako. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Palihog manindog ang tanan.
Ang Ginoo managa ninyo. Manausab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayura ni Jose. Apan sula pa sila magtipon, nakamatikod si Maria, nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naguna-una siya, niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo o mingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak, lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, o nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan mahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og muanak og lalaki ug ngalan siya Emmanuel. Masa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Karon adlaw may sonsa malipayon kitang nagkahiusa dinhi atong pagsawol og Santos nga misa alang sa pagpasidungog sa ato ang langit ng inahan ni Mama Mary kansang birthday ato karong gisaulo. Ang presensya ni Maria diha sa simbahan naghatag gayud og dako kaayong kalainan. Ang baday kung walay mama, lain kay itong bation, di ba? Kakulang. Kung absent ang mama sa balay, atong bation ang kahawang. Apan kung anaa si mama sulod sa atong balay, atong bation ang kalipay. Ang simbahan, ang atong simbahan, maripayon karong adlaw tungod kay atong gisaulog ang presensya sa mahal nga Birhen Maria. Si Maria naghatag gayud og kinabuhi sa simbahan. Si Maria naghatag gayud og kalipay sa atong simbahan. Si Maria naghatag og enerhiya sa atong pagka-Katoliko. Wala ba tagi energize? Are we not energized through the presence of the Blessed Mother? Gi-energize ba ito mga igsoon? Buhi kayo. Kita malipayon kita tungod sa mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon, si Mama Mary gasa sa Dios alang sayahang simbahan. Sa dihang napukan ang unang babae nga si Eva tungod sa iyahang pagsupil o pagsupak sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa ilahang pagpakasala, diha na sa hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo, si Mama Mary, ang ikaduhang Eva, nga maoy naghatag sa katumanan sa laraw o plano sa Dios aron hatagan og kaluwasan ang kalibutan. Si Mama Mary ang iyahang pagkamasilugtanon ngadto sa tawag sa Dios nga mahimo siyang inahan ni Kristo nga atong manluluwas, maoy katumanan sa plano sa Dios. Munang kaniyang birthday mga igsoon sa
opening prayer kaganihan ingon nga ang iyang pagkatao pasidaan na nga nagsingabot na ang kaluwasan. Tungod kay nasayod diha gyud ta. Unsa kadako ang papel ni Mama Mary diha sa kasaysayan sa kaluwasan nga pinaagi kaniya nahimong tao ang atong Ginoong Kristo. Si Mama Mary nahimong entry point aron ang Dios nga anak magpakatao ug mupuyo uban kanato sulod sa 33 ka mga katuigan. Ang iyahang paghatag sa iyahang kaugalingon ngadto sa tawag sa Dios mao'y iyahang dakong tampo alang sa paghatag o katumanan sa laraw sa Dios nga mao ang kaluwasan. Si Mama Mary ang atong inahan nahimong sumbanan alang kanatong tanan. Siya ang babae nga kanunay oo, yes to God's will. Munang misamot gayud ang iyahang kaanindot ug kaanyag. Dili lamang siya maanyag physically. Of course, maanyag ang atong mahal nga Birhen Maria. Apan, misamot gayud ang iyahang kaanyag, ang iyahang kagwapa. Tungod sa iyahang pagka-masinugtanon. Bisan unsa nato kaanyag physically, bisan unsa nato kagwapo physically, apan kita kung masupilon sa kabawbuton sa Dios, dili biya kita maanyag, dili biya kita guwapo. We are ugly. We are ugly. Kung kita masupilon ngadto kaniya. Karong adlaw maigsoon, ano na tayo laing kalihukan, mao ang pagsulog sa atong mga batang gustong mualagad sa simbahan pinagi sa pagka-akolito. Ato gining gitunong nining adlaw kasumbaran sa mahal nga Birhen Maria. Pagpahinumdom nila nga si Maria maoy sumbanan sa pagkabuotan. Kamo mga akolitos nga nagparayag sa inyohang pangandoy, desire nga moalagad sa simbahan, pinagi sa iyohang pagserbisyo, pagalagad sa matag misa, gipahinumduman kamong tanan nga ang pangandoy biya sa tong langitong inahan mahimo mong buotan. Di ba? O may gusto sa langit noon natong inahan nga mahimo tang buotan nga atong pagkabuotan mapakita o mapadayag nato diha sa atong pagkamasinugtanon sa unsay gusto ni Kristo. Kung nahinumdum mo itong first miracle nga gihimo ni Kristo dito sa Cana, wedding of Cana, sa dihang giduol siya sa mga sulugoon ug unsay angay buhaton, ang atong inahan igo lang mingon sa mga sulugoon, sundan ninyo kung unsay iyang gustong ipabuhat. Mausap ka na ang gusto sa inahan, alang ninyong mga batan noon o alang natong mga hamtong. Maninguha ta na makasunod ta sa unsay gustong ipabuhat ni Kristo. Kaya niya na lamang pamagihan mga igsoon, atong mapahimuot ang Diyos. Our obedience can please God. Our disobedience will displease God. Dili mang yun ta mahimutan sa Ginoo kung magpabilin ang tao nga gahig ulo ug matinumanon sa iyang gusto bisan og dili mao. We can never please the Lord
if we are stubborn and disobedience. Kay sama ni Maria, gikahimut-an siya sa Dios. Paglipay Maria, gikahimut-an ka sa Dios. Mo ni sulti sa anghel sa diyang ipahibalo siya, paglipay, gikahimut-an ka sa Dios. Unsa may gipakahimut-an sa Dios? Ang iyahang pagka-masinugtanon. Ang among kinabuhi nga mga pari, mahimo lamang makapahimuot sa Dios kung kami magatuman sa moang gipanumpaan isip pare. We will displease God kung among lapason ang unsay among ipanumpaan ni atong adlaw nga kami giordinahan. Kamong magtiayon, makapahimuot lamang kamo. Makapahimuot lamang kamo sa imong Dios, sa atong Dios, kung atong tumanon ang unsay atong ipanumpaan sa adlaw sa ato ang kaminyoon. Kitang ka mga Kristiyanos, makapahimuot lamang sa atong Dios kung ato usab nga tumanon ang unsay atong gipanumpaan sa panahon sa atong bunyag. Kamo mga akolitos, inyo lang mapahimuot ang Dios kung mutuman kamo sa inyohang pagpanumpa karon atubangan sa Dios og nining maong katilingban. Ang mga bagong akolitos atong adunay investiture pagsulob sa ilahang di mala uniforme ba na basta ilahang sapot aron sila makalagad sa Ginoo ug ang mga daang akolitos karong adlaw usab maghimo sila sa ilahang pagbag-o sa ilahang panumpa. So hilawot pa mga igsoon nasama sa mahal nga Birhen Maria atong tinguhaon o paningkamutan na kita makapahimuot sa atong Ginoo. Pinaagi sa ato ang pag-oo, pag-yes, pagsanong sa unsay iyang gusto sa atong kinabuhi. Ato na karong paghahimuon ang investiture sa mga bagong akolito. Tinahod nga amahan, kining kabataan sa parokya ni San Nicolas de Tolentino, ani adini aron pagpangayo nga suluban sila sa sapot sad pagkaakolito. Sa atong parokya aron pag-alagad sa Dios. Sila maosi Maturan Dwayne, Perez Cachino, Habilio Rufino, Quinones Nicolas, Anito Carlo James, Alota Erwin Romel Jr., Quadra Hector Norman, Lanyohan Red, Romaja James Cyril, Paeldan Aaron Joseph, Rivera Dominic, Vailoses J. Hudson, Romadia Dave Leo, Bagyo J.M. Mga kabataan, o sa iyo pangayoon karon,
Ngano nangayo kamo nga suluban sa pagkaako nito. Salamat sa Dios nga naghatag kaniyo sa tinguha sa pag-alagad kaniya dinhi sa iyang simbahan. Apan karon nga nagtinguha kamo sa pag-alagad kaniya, kinahanglang magbuotan kamo ug magmaligdong dili lamang sulod sa simbahan kundi sa tanang dapit ug panahon. Magmatinahon kamo sa balaod sa simbahan ug sa iyang inyong mga ginikanan. Likayo ninyo ang katapon, ang kadingas, ug ang kamasinupakon. Hinunua, magmakugihon kamo, magmaligdong, ug maghatag, ug maayong panag-inang dinhi sa simbahan, ug sa tibuok na parokya, aron mainhin nga kamo, mga sulugoon sa Dios diha sa iyang templo. Hinaot unta, nga magpadayon kamo sa pag-alagad sa iyang simbahan, ug kamo, ug karon ibungat ninyo ang inyong maayong mga tinguha. Repeat after me. Ako si isulti ang ngalan. Magsaad. Tinabangan sa iyang grasya. Sa pag-alagad sa Dios. Sa iyang Santa Iglesia. Diha sa pagkaakolito. Paningkamutan ko ang pagligdong kanunay, pagkugi, pagsimba o pagkalawat, pagbinuotan aron, makapahimuot ako sa Dios kanunay. O Jesus, tabangi ako, pag-alagad kanimo kanunay. O Maria, aga ka ako, pagsunod kang Jesus imong anak. San Nicolas de Tolentino, among patron, himo akong galamiton sa Ginoo. Ato karong pangalanginan ang mga sapot sa mga akolito. Ang aton hinabang gikan sa ngalan sa Ginoo nga ang Ginoo mana kaninyo. Mag-ampo kita o Ginoong Jesucristo nga nagsulob sa among kinaiya sa pagkatao. Pagpakatakos, paghatag kanamo sa imong dili maisip nga grasya, ang kining kabataan nga masuluban sa imong kasantos ug kataron. Ginoo, pagpakita usab badalangin kining mga sapot aron masuluban sila nga mogamit nini sa kasantos, kabuutan o katarong nga mga makapahimuot kanunay ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. So mga ginikanan, paliho ug duol sa mga atubangan uban ang mga masutanaan. Ginikanan, sulubi ang inyong mga anak, ngayon ihalad sa parokya. Hinaan kini sila sa nga mga akolito sa Ginoo. Bantayin ninyo sila nga magpadayon sa pag-alagad sa Dios hangtod sa kahangturan. Mga ginikanan, amo kining buhaton, tinabagan sa grasya.
Sulubin namin yung mga bata. Tapos may kandol, may kandol sila. Dawata ang kahayag ni Kristo, timaan, nga gitawag ka sa Dios, anong mag-alagad kaniya. Palihog panluhod mga acolytes. Nagkutiya ba kang gina? O Ginoong Kristo, kahayag sa kalibutan, hatagi kining kabataan uban sa ilahang maginikanan, alang maglakaw sila kanunay diha sa dalan nga masanag sa walay pagtipas sa matulid nga agyanan. Halinga ang siga sa imong gugma diha sa ilahang kasing-kasing, alang magila sila kanimo kanunay ug mahigugma kanimo nga walay katapusan. Amen. Sa mga ginikanan, pwede na mong balik sa inyong mga bangko. Mga acolytes, palihog panindog. Atong hatagan o masipang palakpak ang ato ang mga acolytes. Thank you. Lagi kanan po yung nakamubalik sa inyo ang gilingkuran o ang mga acolytos. Ato isunod dayon ang renewal of vows for all servers. Ito na ba daw? Balik na mo sa gilingkuran. Mga Mga seniors, all palihog ko, servers, aristobangan. katubangan.
mga old lang, wala, ayaw na mo mga bag-o. Dili lang ang bag-o. Do you once again desire to continue this office of server for a year? I so desire. Will you continue to try to faithfully execute your responsibilities as a member of the parish guild? I will try, the Lord being my helper. Let us offer our prayers as ministers of God's church, commending these servers to their work. Repeat after me. Almighty God, who has called me to be to the sacred office of a servers in your church, I pray that you may guide, strengthen, and bless me by my service in your house and by my daily life. Please you and give glory to your presence. Through Christ our Lord. Amen. Almighty God, look with favor upon this person who have now affirmed their commitment to serve you as a server at your table. Give them the courage, patience, and wisdom, and strengthen us all in our Christian vocation to witness to the world and of service to others through Christ our Lord. Amen. Ato hatabang masipang palakpak ang ato ang own service. Thank you. Palihog manindog ang talan alang sa atong katilingbanon nga pag-ampo. Sa pagkatao sa mahal nga Birhen, makita nato ang laraw sa amahan alang sa katubsanan sa kalibutan. Inubanan ni Maria, magampo kita ngadto sa Dios nga nagmugna kaniya nga puno sa grasya. Mugmayon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa walay ko kahadlok, magsangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga kadtong mga walay pagtuo modangop sa Ginoo, nga nagpakatao aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, labi na sa mga parokya ug atong mapalawnan ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa pagsaulog naton ining iyang pagkatawo, makaambit unta kita sa bertud nga gihuptan sa pagkamatinumanon, pagkamasinugtanon, buutan o mapaabsanon sa kaugalingon, sama nga hingpiton gayod ang pagsalig sa Dios ug pag-ampo. Ilabi na kitang mga deboto sa Birhen Maria. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoan sa Diyos sa Filokamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, nga atong gipahinungdan karon, maangko na ang kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoong Dios, dili ni Eucharistia ang imong banay malipayon uban sa bulahang Maria, Birhen Maria, ug kang San Joaquin ug Santa Ana iyang mga ginikanan. Itugot kanamo ang among ipangayo diha sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kalihog manglingkod, isunod nato ang mga paghalad.
Manindog palihog. Paigsoon, pagampo kamo aron ang ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios sa mahal na kagawom sa kalan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makatabang ta kanamo ang pagkatao sa inyong bugtong anak, aron siya nga nagpakatao gikan sa Berhen, wala makakubo sinunuwa nakabdugang sa kahimpit sa kasantos sa iyang inahan, diha sa pagpalaling kawas kanamo sa among kasalanan, mahimo nga makapaymot unta kanimo ang among mga halad, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mga kaninyo, Manausab kanimo ibayaw iyong mga kasing-kasing. ang manong gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay, umakagawang sa tanan, angay umatarong gayod, nga magpasalamat kami kanino kanunay o sa tahang dapit, o nga magdahig kami, magpasiduyog, o magsangyaw kanino, diha sa paghandom sa Bulahan Maria, kaninang Berhen, kay ninamkon siya sa mga bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, o sa ilay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen, ipahimugso alang kanamo, ipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Busa ang talang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kapag-uawit sa pagdaig. Dili usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa sakawit sa pagdaig sa ilang Panginoon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang daganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos na ikaw Ginoo, ang tabunan sa tanang kasantos, ipadalangin ng Espiritu ang pagsantos sa inyong agdasal, ang mahimo kailang kanamo, ngalawas ang bugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, nikuha siya upan, ipasalamat kanino, ipikas o nihatag ng ato sa mga tinunan dawata kini ninyo at tanan o kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan, alam kaninyo. Sa samang paago tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis. Ipasalamat kami pag-usab, ug nihatag ng adto sa mga tinunan dawata kini, ug Panginoon kami nga tanan, di kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, alang kaninyo, ug alang sa talawang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, alang paghandom kanako. At isangyaw ang misteryo sa itong pagtuo. Si Kristo na banhaw, si Kristo mo balik nganhi. Ang paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, naghahanap kami kanino mahalin ng payo sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanino,
Uli kayo kami giisip nga ngayon, nga matubang o mwalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinanglabi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pari. Pinanglabi usab among mga igsoon nga nangamatay. Ilabi na ang mga kalag nga mong ipahinungdan ng Santos nga Misa. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Daga silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tinhay uban ni Maria, ang inahang gaulay sa Dios. Uban sa Jose ang bana, sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Upang kanila, amoy ka nga dahil ko nag-amoy ka nga himayaon, pinahagi ni Kristo, imong anak. Pinahagi kaniya upang kaniya, diha kaniya, gihatangan na kanino makagaang namahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang kanang dungugog himaya, hangtod sa kanturan. Amen. Amen. Mga igsoon, atong nasahon ang atong mga pag-ambok nga ito samahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong mananobos. Nasa mga langit, pagbaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matumad ang imong pagbuk, dinhi sa yuta, maingong sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O pili mo kami, itugya sa panulay. Inuno, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Bangayo kami kanina Ginoo mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahon na ang pinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanina sa sala o mulayo sa tanang kasamok, samtang napabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among mananobos. Kay inuman ang gingharian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Bilang sa Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi yung pagsalig sa inyong simbahan, o sibo sa inyong kabubuton, hatagi kami sa inyong kalinaw kahiusa,
ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kamturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanina ay mga kaninyo. Manausab kanimo. Ato kami pakita ang timaan sa atong panag-iligsunay. Kalinaw na itong tanan, please. Kalinaw niyas gawas, kamulikod. Sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa Daigsoon Kristo Kristo, ang Kordero sa Dios, kadagawaktan sa sala sa kalibutan. Bilahan kitang tanan, nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magpahinomdom lamang ta sa tanan nga ato ang Espirituhanong Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Magampo kita. O Ginoo, maglipay ang tangi mong simbahan nga imong gibusog sa balaan ng mga misteryo, diha sa iyang pagsaulog sa adlang natawhan sa mahal nga Birhen Maria, ug alang sa tibok kalibutan, mao ang kaluwa kalauman, ug banag-banag sa kaluwasan, kini among gipangayo pinagi Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Oratio Imperata, pag-ampo alang sa pag-atiman sa kalibutan, Pope Francis Laudato Si. Labing makagagahom nga Diyos, ana ikaw sa tibuok kalibutan ug ana usab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibubo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma aron among panalipdan ang kinabuhi ug katawom sa imong kabuhatan. Puna kami sa kalinaw aron magpuyo kami isip mga managsuon nga dili maghatag og kadaot sa usag-usa. O Dios sa mga kabos, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililhon sa imong pananaw. Hatagig kaayuhan ang among kinabuhi aron among panalipdan ang kalibutan ug dili among amungan aron ang matahom lamang ang among itisok. Dili ang kahugawan o ang kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tao nga nagpahimulos sa mga kabos o sa ang mga bahandi sa kalibutan aron pagtagbaw sa ilang kahakog. Tudloi kami sa pag-ila sa kabililhon sa matag binuhat. Aron mapuno kami sa katingala o pamalandong. Aron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa among pagpanaw nganha sa imong walay katapusang kahayag. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami diha sa among pagpakigbisog alang sa hustisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Una sa tanan, sa dili pa ta modawat sa ato ang final blessing ug ato ang pag-awit sa Mama Mary nga birthday, among pasalamatan ang tanan sa ato ang kalampusan karon sa ato ang kasaulugan sa birthday ni Mama Mary. Salamat sa mga tanang mga offerings, salamat sa mga naghalad sa mga nobina sa mga pipila ka adlaw. Salamat kayong tanan ug salamat usab ni Reverend Father Nilo Torres sa atong celebrante karon. Salamat usab sa Dios ug samahan anak ug Mama Mary. Manindog kita. Ang Ginoo manatag niyo. Manausab kanimo. Panalangin kami sa Diyos na makalgahon sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ng Santos nga Misa, dahil nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagsoon, mayong buntag ng atong tanan. Happy birthday, Mama Mary! Happy birthday, Mama Mary. Viva Santa Maria! Viva Santa Maria. Viva Santa Viva Maria! Santa Maria. Viva Santa Maria! Viva Santa Maria. Happy Among birthday ginapos to you! Father Nilo, to blow the candle. To you! Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Date. Among gihangis Father Nilo to lead the blow of the candle. Blow the candle of Verba. Yes. Atong naandan, basta birthdayhon gani, nagay blow the candle. So si Father Nilo mo represent karon sa pag-blow sa candle para sa birthday ni Mama Mary. Iandam po sabi niya yung bulak paghuman ini. Yay! Happy birthday, Mama Mary! Karon nato'y halad ang mga bulak. Ito kawitol ang Maria. O Maria, Reina sa Pilipinas,
Manalipin kami sa mga katalagman. Agaka kami at sa manliliwas. Si Kristo na o paminawa kining among mga pagampo nagikan gayud sa kasing-kasing namo Lagyo mga pagkuha palimbasog o pagpangayupo luwasan